Karong ikatulo nga Caravan of Provincial Services karong tuiga, adunay nagpaabot nga sayong insentiba ang mga barangay frontliners kay makadawat sila og 2,000 pesos nga hinabang gikan sa Kapitolyo ug sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD Region 7. Usa ka libo niini magikan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ug tulo ka senador nga sila Mig Zubiri, Amy Marcos ug Sonny Angara nga gipaagi sa DSWD isip assistance to individuals in crisis situation. Giatbangan kini ni Gobernador Gwen Garcia ug laing usa ka libo mao nga nahimo ng 2,000 pesos. Wala damha sa barangay health worker nga si Jonah Fernandez og daycare worker nga si Criselita Katampatan nga taga-Tabugon nga makadawat sila sa maong kantidad. Malipayon kami kay wala mi nag-expect ani nga makadawat mi gikan sa mga gobernador o kay Gov. Gwen. Mao na surprise jud mi. Tigklase naman sir. So ako nini ikuan para sa pag-eskwela sa akong anak enrollment. Nalipay kayo sir. Oy kay dako jud kayo nang ikatabang kanang 2,000 magamit na kayo na namo puno sa mo ang kanang pagkonsumo kay wa man mi mag-expect yun. Nalipay jud pe kay kung mangita ba mi ang Ginoo na gitawag pa actual grace. Si Fernandez og Katampatan duha lang sa dulan 40,000 ka mga barangay volunteer workers sama sa BHW, daycare workers, barangay nutrition scholars, tanod, lupong taga-pamayapa, barangay animal health aides og gender and development focal persons sa tibok lalawigan nga nahukman sa gobernador nga qualified beneficiary sa maong kantidad. Malipay mo sa 1,000? Mas malipay yun mo, 2,000 na, di ba? Kay kadtong kantidad nga naa sa DSWD, nga igo makadawat mo tag 1,000 pesos, gitugbangan na nato karon sa Cebu Provincial Government og tag 1,000 pesos po. July surprise, kay kadtong wa ninyo damha nga madawat, mapun-an-pun-an ang inyong budget. Alang kaninyong tanan, agig pasalamat sa inyong makadunayon. Kinasing-kasing nga panerbisyo sa tibuok probinsya nga way sweldo voluntaryo. Gawas sa grasya alang sa barangay frontliners ang mga kalungsuran sa ikaupat nga distrito nga anaa nahimutang sa isla sa Bantayan nakadawat na sa ilang 1.5 milyones ka pesos nga subsidiya alang sa Pasigarbo sa Sugbo Festival of Festivals. Ang maong kantidad maoy hinabang sa Kapitolyo aron makapamalit ang mga contingents sa ilang mga props ug costume ug uban pang kagalastuhan. Salamat kayo Gob nga may kapangumpra na yun kami sa among mga gamit kaya ang among kwarta mag-supplemental pa man mi. So supplemental mo agi pag MDC, mga proseso, tanan-tanan. So karon na ang chike malarga na mi ani ugba para pagpangumpra. Gitunol usab ni Gobernador Garcia ang tagsa ka milyon nga cheque ngadto sa mga mayor sa kalungsuran nga anaa sa mainland Cebu. Matod sa gobernador nga panahon na nga ipakita sa Sugbo sa tibok nasod kung unsaon pagpuyo balik sa normal human sa COVID-19. 50 ka mayor ang misanong sa panawagan sa gobernador ug nisaad sa ilang pagsalmot sa kinadak-ang bangga sa mga festival sa tibuok nasod. Uban sa taho ni Juanes Arong, Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.